Biya itong tanan. Hi, Ding! Hi, guys! Today we're going to... What are we going to do today, Ding? So awkward. Hi! We're now here sa Kwan. Sa... Magpa-check up sa Diiing. Magpa-check up sa Bilbil. Yung doktor. Hi, Ding! Ready na ka sa new phone? Ready kami na. Ready na ka? Magpakuan ka ng ultrasound. Oo, tama. I know the feeling, but you have to do this for the vlog! For friendship! Or else, friendship over! Okay. Another special guest there, guys. Her name is... Ay, nagtago na siya, guys. Ano tayo mong old phone, oy? Natanawa. Bago kong... Anyari? Ay, okay. Abi na just Story sabi, Ay, kala kaya ako mas. before considering na mag-buy kag new phone, what are your justification? Valid justification. Wala, for cut-cut lang. Okay. Yeah. Bitaw, Cut-cut girl. Charot. Ano yung cellphone? Ang previous phone kay iPhone X. 10. Oo, 10. Dayon, 2 years na siya. Stay. Actually, okay kayo yung iPhone X. Kailangan ko sa akong cellphone. Explain pa din, justify. Pero, isa ka adlaw. One day, One afternoon din. one morning, No. nahagbong siya sa masaw. Lagi din, mo bituto. Our coffee is here. Buntag pa bitaw This is so Tagak pretty. na siya. I like it. I don't want to drink this coffee anymore. Natagak na siya din. Ah, Sa masaw, natagak pa yun. tapos, Sa moto, abi na okay lang. ang ending. Abi na ko, buntag na to, so na pagka uli sa balay, abi na abre lang na ko ang camera ba nga whole day. Naka-black na siya. Oo. Dayon, pagkamata na ko, nindot ang sky. Gusto na ka ma-picture. Mo picture unta ko, nice sky, then happy Mother's Day. Oh. Ang ending, Kaso, pag ano ko na, black na siya tanan. Di na po siya. until now, Oo. gitry ni mag-reset. Wala nang reset. Ah. Pero black na siya, gipaw na ko siya whole, gi-off na ko siya pila ka oras hangtod nagbuntag. Pero wala gid gyapon. siya. Tapos pag i-flashlight nimo, Muan siya, dili dili. siya. Gubat Oh, ko. no. So mura gubat ni siya. Nice. Well said. Well justified. So Okay. gubat na siya. Okay, the next part of our program is what are we going to do? Unboxing! Okay, let's begin the unboxing for today's vlog. So ko akong bana. Okay, ano ang bana day audience po ng bana? 20% na ang bana. So unsan man ipag-upgrade kailangan Look for the cellophane. ay nara dili ko. No, siya special. Mag-gloves yan. Wow, shalag. Kasi makontaminate. Na. Okay. Kasi on eh. Di ba kang Mateo kay Okay. Na-open na niya, guys. ang outer ko? Ang outer. Dapat di makita sa secondary camera. Ay no, dito. Oh. Ay, char. Yeah, tchadan! Hello, uy, maura gid sa akong cellphone. Tapos ding, asa man tong? Yeah, ka. Tama na. So kani ang tanggalon. Okay. Kita gyapon dire. Makita gyapon. Kini ang anahon or kini? Ayaw, ka na. Nahihilap tonon. Tonon. Napakabisaya naman ng aming vlog. Wait lang. So, Okay. Ay, kisa to ay Very satisfying. freeze oil. Freeze oil. May sticker, oh. Lagi. Isa na lang ka-sticker ka ron, Sige di ba? na. Okay. Asa man kamera? You open na ding. Wow. Wala. Mo na liya. Uy, nice sa black. Utang. Nice sa black. Kakat-kat girl. Oh. Ano nice kayo? Congratulations! Yay!
Agong sabihin for the first time. Review day sa phone. How does it feel? Is it lighter than your old phone? Comparison. Sa maning iPhone X nga, gwapa kayo, nangabuak na. And this is the new one. Gaan siya, do. Mas gaan siya ang bago? Labog sa Clark may once lang. Mas gaan. Wow. Pero mas dako siya gamay. Na, I told you nice kayo ang black ding. I super like the black. Yun. Kabalo ka mag 12 na ba yung unta ko, Clark? Kaso nga lang, muna to siya. Ha? Pro, yeah, pro. Sa mo din eh, dili 12 gapon, parehas rin tanan, except lang sa LiDAR system. Nasi ako. Hi, kuya. Mo na Pakita, be. Hi, kuya. Say hi. nakapangit. Verity. Okay, thank you. Mo na din kay ang 12 kay Oh. glossy ang kuan. So, But that's pretty though. So nice. yeah, may kamani. Iya, tulong na lagi. Because Basta pro. telephoto pod. So, mo na pangit kayo kay Pero dili man gid siya big deal actually. mas Dili siya gwapa big ang deal. mat. Yan naman. Di man siya big deal kay di man ka always gaw telephoto. So, mo na to siya no. Oh. Okay. Kamay mga freebies. Ano sa pa yung features? What's in the box, ding? So, nga si Mas, anong hindot man ng iPhone 12? What's in the box? Wala eh, ulo-ulo. Nangita. So, mo na Nangita sa siya sa adapter, guys. Nasa kayo pa? Wala Wala eh. mga nakalami sa iPhone 12 series. So, kaya wala better na, kay gikan po ka sa iPhone, no? wala na yung ulo-ulo. Ang sa Bisaya, adapter sa English. No? So, diretso na siya lighting. It's for the cable nature, Clark. Para makatipid ang Apple, ma'am. Oh, and then you have to buy the adapter Pero separately. sa una kayo, nabi yan, headset diri ang mga It's a separate purchase, Clark. Pwede na po nasa kuan, Huawei. Pwede po siya Diri, ma'am. Xiaomi day. Gikawat guro sa taga ko. No, you have to buy the tag 9,000 ding. Ano mo palit ng kukuan? Pag, Mahal kayo. I mean, Actually, kinaspesyal okay na gid na kayo. AirPods. Oh, wala na gid siya. Wala lang kayo siya big deal. Naman ni Ding. Enough Wala na kayo. niya. Okay. So, what's in the box? Arios raman ni Samo. Karon pag What's in the box? It's that pangtusok. Arios. The Arios. How do you call that thing? Pin Pangtusok pin. for the SIM card. And then charger. Don't use that na lang. Nga naman. Ay, Napabitaw kay pero charger. Pero naman to short. Hapit na siya maguba. Oh, tanawa guys. Nice kayo. So pretty. makita sa camera. Pwede Nice ka. match. Ha? Na. Work. Kaya nahawiran ni Clark. Ah, okay. Oh, makita siya ding. Scratch. Smudge. Na. Oh. Pero makuha na siya. Pero ingon dito siya sa review daw kayo. Kuan daw siya. Sa tading. Nice kayo ding. Shock proof. Na daw to siya something diri sa glass. Pero ang likod, Na dili na kailangan og screen oo. protector. Pero unless ma-scratch siya sa iPhone. So mo lang to siya guys for Salamat. today's vlog. Thanks Ding for allowing me to Uy, no, document this very momentous event of your life. Yeah. Kamusta Clark? Okay ra? Nice kayo. So now, nag-set up na sila sa ilang new phone. Ganun, dili man siya ni gawas. Di man ni mao. Iyawan, no? QR code. Mo lang ni siyang sulod sa iPhone 12. White box. Dugay lagi, position the pattern of the circle. Wala niya nakuha. Isaka, oy. Hi guys! Clark, Tita G, and Rowena. How to drink social na kape. Ay, sorry. Ito na yung data. Pasensya na mo sa kuwang bugas. Ambot. Very rare lang na times. How to drink social na kape guys. Dapat di siya mabungkag. Ang goal ni mo, dili siya mabungkag. Okay?